Sausa ka. Happy wedding anniversary, hon. Happy wedding anniversary sa Dan. Oo niya, naman tayo trabaho ron. Sa weekend na tayo mag-celebrate. Okay rin mo? Oh, hon, uy. Mas maayos sad kay dili ko ka-absent rong adlaw, good. Good. So, unsay gusto ni mong buhatan na to sa weekend? Gusto unta kung mag-outing ka? Okay, sige. Mangita ko atong kastayhan no weekend, ha? Kanayang naipul o nasa idagat at the same time. Sige, ganahan ko, ana. Han, kanayos din hi. Niluti ka mo pilig lugar, da. Siyempre, dapat special tanan para nimo. Thank you, Han. Dali na. Ipahimutan sa tanin na atong mga gamit sa kwarto. Sige, Han. Wow! Napuno sa petals ang kwarto. May bouquet of flowers sa bed. Oh, hon, thank you. You're welcome, Han. Nagustuhan ni mo? Of course. Swerte, gid kay ko nimo. I love you so much, hon. I love you more, Han. Ato suliton ang atong time ug maayo. Kay by Monday, for sure, balik na sa tas normal. Maog yun. Nalingaw ka sa tong staycation? Lingaw kayo, hon. Thank you, ha. Why sa payanan? Anything for you. Hon, pagbantay! Oh. Mayet pagmata na. Palate kasi mong klase, oy. Nak, Saan naman oras, ma? 6:00 pasado na. Mubang ako. Ma! Asa mo mga sinina ni Joshua Dennis Cabinet? Nak, akong gibutang sa karton gahapon. Ano nang hilabot man ka? O sabi sa loobo niya ron nga imo magipangkuha din eh? Mayet, dawata na lang. Wa na si Joshua. Dili, ma. Buhi pa siya. Buhi pa kung bana. Wa siya mawa. Nak, dili ka gyud maka-move on kung dili nimo dawaton nga wa na siya. Buhi pa lagi siya! Buhi pa siya! Buhi pa kung bana, ma. Buhi pa siya. Mayet, nahibaw ko nga hangtod karon. Labas pagihapon ang mga panghitabo nimo. Pero nak, nahibawsad ko nga dili makagusto si Joshua nga nag-ingon ani ka karon. Dili niya gustohon nga makita kang magmiserable tungod sa iyang paggawa. Sakit kaayo, ma. Bisan pila nakabuhay ang nakalabay sukas na hitabo ka disgrasya na mo. Pero ang sakit nga gibati na ko itong higayon na. Nawalang gihapon ang kasakit nga kong gibati ron. Nak, unsa kay maayo kon mo file una kag leave. Nagkinahanglan kaayo ka ana, nak. Ma. Husto si mama ni mo, day. Sukad lang nga nahitabo ang disgrasya ninyo, no? Wagi ka mo file og leave. Mura ba giisip ra gihapon nimo nga normal ang tanan? Day, paglingaw-lingaw para mawai mong gibating kaguol. For sure, makasabot na ng atong principal. Pero,
Kinsa may musab na ko pagka maestra kung mo-file kog leave. Suwayan ako volunteer kung musugot siya. Ayaw na pag-unahon na anak, good. Ang mahinungdanon nga mo take o nakag-break. Salamat, day. Suwayan ako. Morning resort. Si Day nag-celebrate pin siya sa mong anniversary. Before nahita po ang disgrasya. Mayet, Jeric? Niya ka? Recorded by Radio Mo TV. Sadyang nagkalisod si Kuya Joshua. Nakahigayang pasagsulti na ako nga dili daw ti kapasagdan. Mao ba? Mayit niya ko ha. Para sa sobrang kaguol. Di makaayo na nimo. Salamat, Jeric. Onya, kumusta man imong bakasyon? Okay ra. Nakuha ng gibati kong kaguol. Maayo hinuon kun mauna. Onya, unsa man? Dinner ta? Ha? Libre na ko. Mayet. Oh, Oh, Jeric, niya ka? Oo, aron ko haunta ka. uy. Ikaw ha? Kinsa na? Amaw, mangudin sa kumbana, uy. Mauling parehas kay naong, no? Isuon din na niya? Oh, day pasensya na. Next time na lang ta, ha? Sige, day. Amping mo. Anya, sama, nalingaw ra ka sa salida nga itong gitanawas ni. Oh, Jeric, salamat, ha? Way sa pa yan. Salamat po nga di ka mo balibad sa kong mga invitations. Ako may angay magpasalamat ni mo. Kaya nakakapirmi para lingawon ko. Sige. Mamauli na ta. Thank you. Way sa pa yan. Mayit, kidiyot. Ngano? Kung manguyab ko nimo, doon na ka ako'y chance. Jeric. Mayit, nakagusto ka na ko nimo. Jeric, nakalitan ka lang. Doon kay permit ang magkuyog. Ayaw kalimot. Bana ko ang imong maguwang. Pero mag-usa nagkatuig sukad siya nawa. Patay na nga akong maguwang. Pero buhi pa si sa huna-huna o kasing-kasing. Ako, bisag ka usa pa. Huwag yung kumusot sa muna huna. Jeric. Mahit na ibaw ko nga may pagbati ka sa dako. Ayaw pugi ang imong kaugalingon. Mahimo ba? Ayaw ipamugos imong kaugalingon? Kung magpadayon ka gihapong ingon ana, mas maayo pag mauna niyang katapusan natong panagkita. Or better yet, dili na lang kita magkita. Mahit. Wa na lagi ko makakita ni Jeric din sa eskwelahan nga kuhaon ka. That's odd. LQ mo? Ha? LQ? Hello? Eyes can't lie, no? Lahira gyud ang kalipay sa imong mata every time kuhaon ka niya din sa eskwelahan. Day. Naunsa man ka. Ngano bang murag naguol man ang naong nimo? Ma, May problema? Sultihi ko.
kuan manggut ma. Si Jeric ba? Nganong kahibaw man ka? Sukad lang nga wa na ko makakita ninyo nga nagkuyog. Nawa ang kalipay sa imong panagway. Sayop man mata ba? Nak, kanus ama nahimong sayop ang mahigugma. Way sayop sa duha ka tawo nga nagminahalay. As long as wa mo'y laing tawo nga gipasakitan. Pero manakonsensya ko. Wa na ang imong bana, anak. Naakay katungod nga mahigugma og balik. Ang angay nimong masatagan og bili. Ang tawo nga buhi og kanunay nga naa para nimo. Kay ining tungura, nahibaw kung siya mo ay mas nasakitan karon. Mubo ra ang kinabuhi, anak. Choose to be happy. Mayet? Niya kasamo? Jeric, sorry. Oh, Sorry sa akong mga nastorya. Siguro, in denial ako sa akong na-feel ni mo. Mura kong nakonsensya nga sukad pagkawa ni kuya ni mo. Sa dihang kanunay naanak ka. So na itong mga higayon na debate kong kalipay o balik. Mayet. O dili na ko madawat nga maunang tinuod. Wa ko'y kaisog nga moangkon sa tinuod. Buot mo ipasabot nga. Parehas nag na-feel do. O, Jeric. Nakagusto sad ko nimo. Mahal kita ka. Mahal sa tika, Jeric. Salamat nga niabot ka sa akong kinabuhi. Take me to your heart. 3 years after nga nagkauyab ming Jeric, nagpakasal dayon mi. Og swerte kaayo mi, kay wa gid mi nakaproblema sa akong mga in-laws. Gani, supportive kaayo sila namo ni Jeric. Sa pagkakaron, tulo ng among anak ni Jeric. Dinhin na lang kutob, dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Mayet nga taga San Fernando, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan, Got to Believe in Magic. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, o tubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod. I love you, Ina. Julito, Ang tinuod, duga naman ko nakagusto nimo, pero karon ako makahigayon og sulti nimo ini. Mao ba? May chance ka ako. Dili pa ka na ako matubaglit. Ako panahon-naon. Uy, mao ba? Nanguyab day ni Mas Julito? Ote, Ay niya, ima nagisugot. wa pati uy. Nga naman. Nagduduha pa man kuti uy. Nga naman, dili ka ganahan niya. Oh, okay naman si Julito te. Buotan man siya. Oh, kung ganahan ka niya,
Ngano paantusan pa man nimo ang tao? Suktan na lang na. Tinood, ina? Imo na kong gisugot. O, Jolito. Uyab na ta. Yes! Salamat kayo, ha? Salamat kayo, ina, nga uwa ko nimo pantusag dugay. Basta kay isaad lang gid ha. Nga dili ko nimo binuangan. Promise na ko nimo, En. Nga ikaw lagi ang akong mahalon. Ugwa nilain pa. Salamat, Jul. Oh, Jul. Nganong kitamang ko nimo dinhi? Magunsa man ta dinhi? Ani na ko masukod kung tinood ka bagyo nga nahigugman ako, En. Jolito. En, Jul, ayaw. Mahadlok ko. unsa may mong kadlukan? Mamaptos unya ko. Nga nung mahadlok man ka. Nga di man ka na ko pasagdan kung mumabdos ka. Basta ha. O lagi, pasagdi lang ko sa pagkabuhaton, okay? Ina. Ina. Ngano nag-una-una man in town ka, uy? Walang gid mo kapugni ang among kaugalingon, te. Unyon sa naman lang kung mamabdos ka? Niingon man si Julito, te, nga dili ko na niya pasagdan. Maayo lang unta. Wa naman ko reklaha. Kuyawan ko inida. Magpalikog pa si test. Aron ako ni maklaro. Ara, positive. Mabtos ko. Recorded by Radio Mo TV. Mahinon nga mabdos ka. Nalipay ka nga mabdos ko? Uy, kay mahimo na kong amahan. Unya, unsa may plano nimo ining atong kahimtang karon? Maglibil lang muna ta. Ha? Mag-live-in? Maglibil lang muna ta. Unya na lang ta magpakasal kung makatigom na ko. Unsa man, okay ra nimo nga magtigom lang muna ta. Wa ko'y mahimo. Kinian naman eh. Mabdos naman ko. Sige day, kay mangita kog atong kapuyan. Naunsa man ka? Nanghupaw manggug ka. Nagunaw na lang ko sa atong kahimtang, day ba? Nga naman, day, dong. Gamay ram kayang silod din sa ato, day. Nya, hapit na ba ka mga anak? Unsam day plano nimo, dong? Mularga ko sa Manila, day. Ha? Imo kong biyaan, dong? Dili sa ingon nga biyaan. Mangita ko kayuhan ba kay hapit na biya ka mga anak. Namgo ko'y amigo nga iya kong dado sa Manila. Dong. Dong, unsa gud ni? Nagdahan naman nagikagbag. Mularga namin sa Manila, day. Imo gid kong biyaan, dong. Kinahanglan nga ako ning buhaton, day. Kay para ni sa tong kaugmaon. Ug sa maabot sa nantong anak. Dong. Sige, nato na ko ha. Kay naghuwat na ako nga akong amigo. Kay Cebu pa ba ami mo agi. Ayaw biyag kalibot pagpanawag na ako, ha? O day, amping dani ha. Amping ipod ang umabot na tong anak. Ikaw, sad. Pag-amping dito. Sige, ato na ko. Amping, dong. Mao day nga gool kinagnaong nimo. Kinilarga des Manila si Jolito. Ote. Ato siya dito manarbaho kay dako-dako man ang sweldo dito. Mao sad lagi uy. Ang saon manggod nga gamay ra gid ang sweldo dinis ato. Ay nalagkul-kuol diha.
Hunang-hunaan na lang nga para sa inyong kaayuhan ang gibuhat ni Julito. Kumusta naman ka, Dong? Okay na ko diri, day. Salamat sa kwarta nga imong gipadadong, ha? Pero sa ganit ka mga anak, day. Karon sunod buwan, Dong, mga anak na ko. Unsa man, mo pa uli ka? O, day, mupauli ko. Kay gusto na ko nga nakuinig pangalaki mo. Bantay, ha? O lagi, promise na nako nimo. Ingon ka mo pa uli ka. Nanganak naman lang ko, amang ka mo pa uli. Sorry kayo, day, ha? Usaw manggod nga na busy mo sa trabaho. Sige lang, day. Kay kung magatigom na niya ako, mo pauli ko din sa ato. Bantay ka, ha? O lagi. Sige na, kay matrabaho pa ko. Sige, Dong. Amping nga, ha? Huwag amping isa ng atong anak. I love you, day. I love you too, Dong. Naunsa man is Julito? Dili man mo tubag kung tawakan. Maayo ka ni message siya. Dili ko makatubag nimo kay busy ko sa trabaho. Busy day siya. Onya na lang kumukontak niya. Kumusta man si Julito? Nanawag ra siya nimo? Wate. Kay busy pa sa trabaho. Si busy sa trabaho. Nga, nag-inom siya kauban sa mga barkada? Tinuod ka, te? O lagi. Kaya nag-post man sa Facebook yung barkada ng akong friend. Namakak sa Julito nimo. Unsa? Maayo kay imo nang gitubag. Pasensya na ka rin, ha? Busy lang yung ko sa trabaho. Pero lang gani, nagkandami sa mong mga gamit para ibaligya. Busy yung kay ko sa trabaho, rin. Busy sa trabaho? O busy sa tagay? Oo, si Tagay ba, uy? Nahibaw ko nga wa ka magtrabaho ron, Jol. Naa kasi mong mga barkada nakigiinom ka. Oh. Naunsa man yung taon ka, uy? Mura makagway pamilya? Mura makagway anak? Magsige naman lang hinoon kag tagay diha? Di ba na ka magpakabana diri na mo? Tausam ka, uy! Gamay nga kalipay mo pa ng initan. Di ba kakon manggod ka? Paingon-ingon pa ka nga busy kas trabaho pero ang tinuod di ay busy kas tagay. Dili na ko makaagwantay ning imong batasan, Julito. Maayo pag magbuwag na lang ta. Ina, Akala ko ikaw ay ang Dili na nako makaya ang batasan nga gipakita ni Julito nako. Maong ako na lang gyud ang nibuhi sa among relasyon. Sa pagkakaron, naningkamot ko nga mabuhi nako ang akong anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita may higalan, kaagi ni Ena, nga taga bye-bye lady. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit kadekulahan, luha. Ang mga kaagi, gibahatan ni Dua sa radyo ni Ricky Porzuelo garing, gabas sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kaya sa ingkasing ko gidapit sa papada, sa inyong nagkalinlaing kaagay sa kinabuhi nga naglipot sa kakawit. I-address lang nining talamanon
Handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapanin. Happy birthday, bay. Selamat, bay. Oh, siya ta. Ah. Woo! Let's party! Oh, higop sa aning sabaw, oh. Oh. Salamat, ma. Usa naman in taon taan nilak. Mao na lagi ni biso ni mo pirmi. Pagsige ka og parte, unya kung hangover ka, ako mo'y mag-ateman ni mo. Siyempre, ma'am, di ka. Mao ba? Payaw saon laman lang kung mawa na ko. Kisa na may mo atiman ni mo. Mamas mo ira ba kaayo ka? May bago kung di ka mawa, ma. Di ko niyubiyaan. Ay, kung magsige ka ng biso ni mo son, mawa gid unya ko ni mo. Tanawa niya. Oh, nya bay. Saan mo may duty ma? Parating sa ta? So, man di ay. Oo, nya sumama nimo. Sus, okay na to eh. Nibaw siya nga, nag-enjoy lang ko sa kong pagkabata noon. Bay, duta gano'n ning ulitaw para sa. Wa tayo obligasyon. Tanan na tong kita, ato ra. Mao gyud. Mao nga pahimos kita sa kuan ba samtang batan-on patara. Natural eh. Nya usaman siya na okay ra nga masigag lag. Mas kibaw eh. Asam tong sugot. Kakor siyang gingnan nga matugog sa'yo. Grabiya gini mo ba yun? Ah. Oh, siya wala siya na? Di ay, si mama. Nya. Hindi ko ito bago na eh. Mag-enjoy sa ta. Oh, nauli naman ka. Ayos ba mo? Ha? Oh, okay ba ba? Siyo ka ba? Nigawas siya, nagita ni mo. Unsa? Lagaw ko. Ako pitang sa mama ni mo. Wa pa man balik sa papa eh. Hapit na lang muhayag. I am this mama. Oh, nanawag na. Hello, pa. Dog! Wanas mama ni mo. Oh, sa'yo na pa. Gituli siya o gipatay. Unsa? Ma, ganun umiyak mo ka. Di na ko kaya, mga. Ngawa na ka. Nga nung giapas pamagid ko ni mo. Ipaabot na lang utak ko ni mo. Buhi pa utak ka ron. Recorded by Radio Mo TV. Nalubong na sa mama ni mo. Nanglakaw na sa mga tao. Tala. Ana, wala gid sa mama.
Ayaw ka balaka. Ni apa mi si papa ni mo. Dili ka na mo biyaan. Wanas, mama. Wala yung sugat ako. Wala siya nga magpaabot ako nga mauli. Si Papa pirming wa. Kaya na siya sa trabaho. Di na ko kaya nga wa si Mama. Ha? Makikipon ka? Oh, gusto na akong igulin ako, naka. Total, sa bahay ramid ka magtrabaho, di ba? Sige. Why problema? May no nga nag-ipon mo. Aron na siya gama magmingaw sa bahay ba? O, garo sad, naimuluto na ko, bay. Ay, matiman. Naanad, bay, kung nas mama nga inatiman kay ko. Ay, noon. Pero ang asawa, tinakatabang ba ya? So, to. Kay ipon na ako siya, eh. May ginami anak. Bay, Sean, na ako'y good news ni mo. Oh, unsa man na? Mabdos ko. Unsa? Nga naman. Unsa nga naman? Natural, nag-ipon na gud ta. Ug wa sa ting kontrol. Nga may buong pamangkang mabdos ko. Ayaw kong ina nga dili pa kaandam, Sean. Ato ning tinuyuan. Maong ato gining atubangon. congrats bay. Dengan na ka na siya na. Abahanan juga na. Oh, salamat, bay. Bahay. Ano? Basi gutom ng bata, oh. Bangon sabi. Sapa kayo. Hindi ka makatug. Sige. No, saan ka nga nag-ito na rin palibot na ng imong mata? Nga bay, sukat nga nanganak sana. Manong ko'y tug. Ay, unan na, yun na. Nanagod mo yung anak. Kapoy na kayo eh. Gusto na kong mapalik ang akong kinabuhi sa una. Baysom. Saan mo sa'yo problema naman, nak? Oh, ang ano naman sa ka, ha? Saan Miss Hana eh? Kadugay mo na uli. Shh! Ilom na. Grabihas traffic, uy. Gaya ni mong nauli, uy. Huwag na ka maghuna-huna na ako dali. Puro na kong mabuang magsigig paminaw silak sa bata. Naningkamot sa taong kumakauli dayon, uy. Sos, basing napahayahay ra kag imo dito. No, gituyo ni mo nga magdugay-dugay uli para di ka makatimas bata. Unsa? Ayaw pa ta ka pamasangil, ha? Ako na saan mo imulakaw. Oh, asa man ka? Magpabugnaw sa utok. Tatao na sa kong wa makainom na. Limingaw na kay Gus. Akong kinabuhi. Kung wa po unta, mamapto si Hana. Okay pa man untang akong kinabuhi karong. Bisat. Sus, si panawag eh. Bahala ka na. Maginhawas ako. Man akong atimas bata tibog adlaw. Patagay sa kong maayo.
Ikan sa na inom piid ha. Diba? Yun sa mlito na ko paguli. Oh, magpaluto ko ni Hana og na isa babi. Oh, mingaw man. Asa mas Hana og ang bata? Ah, kadiyot. Oh, anong wa naman ang ubang mga gamit ni Hana? Hindi na ko makontak si Hana. Asa man sila? Kadaw na pero di nga po na ko makontak si Hana. Oh, Hana! Asa naman mo? Usa man? Nakay planong mo pa uli? Gidadapan ni mong bata. Ayaw na pag-expect nga mo pa uli pa mi. Ako nang ipalayo ang bata nimo kay dili niya reserve nga makaamahan og sama nimo. Unsa? Unsa ko nag-ipadol din mo? Ha? Tungod lang kay nilakaw ko og wa ko mutubag si mo matawag. Mag-ingon ana na ka? Nanawag ko nimo kay gidahan ako ang atong anak sa ospital. Ha? Unsa? Ngano? Nung sa bata? Nga naman. Nadikipaki sa bata? Wa man di ba? Hana. Hana, sorry. Nakalitan ako sa tanang panghitabo. Huni ako. Wa? Sure, first time sa ako nahimong inahan? Ako may nagatiman sa bata 24/7. Nagtrabaho pa ko. Pero ikaw nga nakatiman lang ko sa kaadlaw. Sakit na kayo si mong buot. Wa man na kani ka mangutanan ako kung okay ra ba ko? Wa gina mo buhata, Sean. Hana. O karon magbalik na imong kinabuhi sa una. Dili na mi mo pakita nimo. Ha? Kalimti na may kay kalimta na sa kanamo. Hana, ayaw. Ayaw, nagbuhatan ako. Hello? Hana! Hana! Maybe I didn't treat you, I didn't love you. Sa tibok na akong kinabuhi, maugitay akong gimahayan og mayo. Selfish ray ko. Ako rang kaugalingon ang akong giuna-una. Ang tud karon, nagsige paghihapon ko og laom nga unta. Mag-abot ang among mga dan. Og makapamawi ko sa tanan akong pagkuwang nila. Di na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagkading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka namang higalang kaagi ni Sion nga taga Vito Minglanelia, Cebu. Uban sa awit nga yung kipangayo, awit nga nakalahan, always on my mind. You were always on my mind. Ang mong kaagi gibuhatan no Diyos sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Uban ka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod di kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Kila, sige na. Sugtan ako. Wa palagi kaayo ko makailani mo, Teo. Nga nang day o magila-ila sa tanga. Uyab ta, di ba? Yung nanak ito nang nag-uyab, mag-ilan na yun. Mapibila ko naki-chance ni mo. Sige, good. Basta isaad na ko ha nga dili ka magbinuang. Kung magbinuang naman lang gani ka, sultihi ko. Kay dili ko magduha-duha og pakigbuwag nimo. Dilag na mahitabo. Promise.
Teo, kadiyot lang. Ano man? Sa'yo problema? Dili pa pwede ka na may tabo na to. Ha? Ano naman? Natural naman na. Uyab na ko ta. Masipyat po niya to. Ay, hindi lagi. O kung masipiyat man da, ay kabla ka. Di ta kapasaktan. Promise? Promise. Saligi lang ko. Okay? Ganun nagsige ba kong suka? Kinuo ko. Dili ka ako maptos. Magpiti ko pa sigurado. Diyos ko. Positive. Unsa? Maubos ka? Oo. Theo? Hello? Nga naman ka mo tingog? Tubag ako, uy. Sorry. Kasi buhaton na to. Dili ko pining magpahibaw ni Papa kay nahibaw kung may ubos gid siya nako. Kinahanglan nga magtigom mo tag sugod. Unsa man na to pagtigom? Nga pareho matang nag-abang og apartment. Musuway ko kangyo sa kuyan. Ato daw mo puyo uban nila. Para wala tayo abangan. Unsa? Tiyo, tiya, si Kayla day. Uyab na ko. Kayla akong uyuan. Si Tiyo Romeo o si Tia Carmen. Maayong hapon, Teo. Tia. May hapon sa diya. Iha. Maayo kay nakahon-ahon na kausoroy din hitiyo. Abi na kong nalimot na kung kinsay ni gasto ni mo para ka mahuman og eskwela. Carmen, Digid ko malimot na tiya, uy. Kamu na lang rubang akong pamilya. nga naman na ito nga naaman mo hidang nga mga dagkong bag. Mau tay toyo na ko, tiyo, ba nga muhangyo ang tami nga maki puyo lang una din sa inyo. Ha? Nga naman, may problema ba sa imong gipuyan? Gusto lang ang taming makasave, tiyo. Mabdos mo Kayla. Mabdos? Unya, sigurado ka nga ikaw may amahan, ana. Tia, dili sa... Ayaw ko tawag ang tiya. Kadili pa mo kasado sa akong pag-umangkon. Carmen, unsa ba? Sige dong. Anilang una mo puyo. Way problema. Salamat kay tiyo. Pasensya na kay Gantiya. Buotan man siya, pero medyo stricta lang gid. Kita man mo yung kinahanglan. Maong kita mo yung angay mo paubos. Huwag mo sabot. Sige lang. Ay kabala ka. Kung makatigom na ta, mamahawa na ta din eh. Angay lang yun, Teo. Kaya dili ko gusto mo abot sa punto nga dili ko makaagwanta. Makatubag ko si mong iyaan. Kayla. Recorded by Radio Mo TV. Day, dako naman ang imong tiyan. Uy, trabaho ba ka? Mulive na ko sunod si Mana dong. Mas maayo pa. Pero makapahuway na lang ka. Ay, napuya baya. Kita kayo og maayong trabaho. Pero ang uban diha, naglingkod-lingkod ra. Murag ako may kipadungog-dungog dito, Carmen. Ay, ay nagtagdas, Carmen, ha? Ipalapos na lang nas pikas dunggan. O, Teo. Madugay ko gali ha.
Saan naman in taon na, oy, Teo? Karagabiin naman lang kang dugay mauli. Kailan ang warta ko? Para tinato ang akong gibuhat. Ayagot na akong pailo pa, Carmen. Murag nag-away si Teo o si Tiya ni mo. Ada, pasangkin na sila eh. Ikaw, pakuway na diha, ha? Buli ako. Bye. Oh, sige. Bye. Love you. Oh. Hello? Oh. Kayla, mujutin ako ha? Amping. Oh. Ganun na-text man ni si Teo nga. Bago pa kanin nilakaw. Padung na ko diha. Can't wait to see you. I love you. Unsa ni? Narongsan siya? subscriber you are calling is busy at the moment. Dili siya mutubag sa akong Please dawag. try your call later. Salbahis ka, Teo. Karoon na lang ka nagbinuang kamabdos na ko. Mulayas ko. Bahala na gud si mahitabo. Sakto ra gid mo desisyon nga diri ka nilahos. Kadili ka pwede mag-inusara, uy. Mga nakay na gud ka. Salamat kayo sa mong pagpadayon ako, day, ha? Way problema, day, uy. Dali, ipahimutan na tagtarong imong mga gamit. Okay na. Ready na ang mga sinina sa baby. Kayla, Oh. Tio Romeo? salamat taon kay Ukir day ka. Kumusta naman ka? Gisultihan mi ni Tiyo, bayan sinaytabo. Wa na rason para mupuyo ko sa inyo, Tio. Nailaing babae si Teo. Mauwa ko magduha-duha o pahawa sa inyo. Wasag ko magkasabot ni Tiyo. Nganong nabuhat to niya ni mo. Pasensya kayo, ha? Today, day kwartaw. Nga naman, Tio? Tabang na lang nanako ni mo. Human sa gibuhat ni Tiyo ni mo. Di lalim nga ikaw rang usa ang magbuhi sa bata. Salamat, Tio. O niya nga kong number. Tawagi lang ko kung magkinahanglan ka og tabang. Day, dati problema. Unsa man? Dili pa ka makagawas din sa ospital kung dili ka makabayad. Dako imong bayranan kay CS manggod ka. Kinuo ko. Unsaon man ninako? Salamat kay kayo si mong tabang, ha, Tio. Nakauli gid taon mi. Way sa payan, oy. Sakto ra sa gyud nga ako mo'y imong gitawagan. Og, naaday ko'y hangyo. Pwede, dili lang ka magsaba ni Teo nga nagkita tag-usab. Og nga, nanganak na ko. Oh, di man sad mi magkaistorya kay wa naman ko dito magpuyo. Ha? Nga naman? Nagbuwag namin ni Carmen. Kapila na nako siya sakpi nga na laing laki. Ugwan ako makagwanta. Maong nipahawa na ko. Pareho day taan ni Tio. Day, ginhira ba si Romeo ganina? Nagbilin og gatas sa mga diaper sa bata. Mao ba? O, wala lang kaniya pukawa kay ano makapahuway sad kuno ka. Oh. Hoy, Day. Wa ka rin gusto si Romeo nimo? Wa siguro, uy. Basin o concern lang gid siya nako. Pero what if? Nakagusto din siya nimo.
Unsaon man nimo? Sa tinuod lang, day. Dihan ako nakita ni Tio Romeo nga concern gid kaayo. Nga angay gid unta ako makita ni Teo. Mas dili siya makaagwanta nga magtanaw sa akong sitwasyon. Huh. Pero si Teo, bisag ka usawa gid mo kontak so kanya nilayas ko. So, naay chance si Romeo if ever manguyab siya nimo? Tinuod ka. Dawaton ko nimo bisag dako na kong edad. Unsaon man na akong kaedad na ako pero magbinuang paghihapon. Ug way baruganan. Oh, salamat Kayla. Salamat sa paghatag nimo na akong higayon. Ug ayaw kabala ka. Panggaon ta ka kutob sa kong makaya. Salamat, Romeo. Ang kuno na ako nga sa sinugdanan, wa ko'y na-feel nga love para ni Romeo. Pero sa dihang nakita na ako kung unsa ko niya kapinangga o kamahal, hinay-hinay na akong na-in love niya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampong. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Kayla nga tagalawaan Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nakaluhan Fallen for You. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain utubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handus sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Unsa? Bayot ka? Uma. Kinuo ko. Sir Bayot? Pa? Bayot ka, Oliver? Upa. Di pwede. Di ka magbayot-bayot, ha? Kasabot ka? Ayaw biyagin pagtumal si mo gusto. Kung di ka gusto, mapatay ka. Pa. Lain sa papa mauwi. Makako na nasagpatyon ko. Nagkagalingom ko niyang anak. Nakasulti lang si Papa ni mo ato tungod kay owa siya magtahom ni mo. Oliver, Oo. Pa? ay mo baga, mag-istorya ko rin mo. Sige pa. Biyaan una tamo. Sure sa kung nasultiri mo na ka. Sure yung kasi mong gibati. Upa. Pamanin ako tuyo ang good. Anak, nahandok magog ko nga biyay-biyayon ka sa mga tao. Maong dili ko yun nga mag-ingon ka niya na. Pa. Di lang ko gusto ka masakitan ka, anak. Pa, algo kabalakan ako, good. Di ba ko magpadaog-daog po sa mga tao nga manghinaway na ako. Ang mahinungdanon na ako. Nga, dawat ako ninyo ni Mama, pa. Oo. Kung maog na yung gibati ni mo, wala ko ibahin mo, anak. Sige, musuporta ko ni mo. Pero kung naagali manaway ni mo, madaog-daog ni mo, sumbong yun ako, ha?
Oo pa. Salamat kayo pa. Mayo kay dawat ko sa mong papayot. Ako kay wagid. Uy, manang igabot ako sa bahay, no? Dapat lalaki kay ko. Sige lang, day, uy. Iyan po na ko puhon nga madawat ra ka ni Papa ni mo. Salamat, day. Ay, hala, si Keisha ay. Uy, hi, Kisya. Hi. Ay, doon ang tagkaon inig-lunch, ha? Makigdungan mo na ko? Oo. Aw, sa ba di ka ganahan? Ganahan, uy. Uwa magod ko'y friends din higod. Nagtuo ko nga, basin may ganahan makig-amiga na ko, maong distansya na lang ko. Ha? Uy, ayaw pagnaunaan na, uy. Kami, pwede mi nga mamahimo ni mong friends. Tinuod? Yes, walagi. Sugod karon, tryo na ta. Amiga na ta ninyong tulo. Sige ba? Unsa? Long time crush ni mo si Aldrin? Since high school? O lagi. Pero murag, dili man tingali ko pansinon, ana. Dagan man kayong mga gwapa nga naibog, ana. Ako na lang gid yung tagtun. Sa ko tan, murag, chick pa na tawhan na, uy. Mao ba? Tanambot, uy. Crush man gid nako siya. Wanay giingon, day, nga kutob na lang yun tas tanaw. Anak gyud. Ni-chat ang amigo ni Aldrin, day! Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Unya, nganong gikilig man ka? Si Aldrin man kahay mong crush. Tanawa, basta yung chat na ako. Bidaw. Bili ko na, bi. Hi, Keisha. Regards si Aldrin ni mo. Day! In regards daw si Aldrin ako. Napagid ay. Hi, Keisha. Pwede ba daw mangayo si Aldrin sa imong number? Ay! Day! Nangayo siyang number na ako! Yes! Alam mo? Kilig kay siya, day. Kilig kay ka, day. Siyempre, no. Day, dili ko mo daw kag-uli ninyo, ha? Muuna lang ko. Abi ka na ngayog number si Aldrin ni mo na lang kaguli na mo ron. Day, pasagtilanggot ko ninyo. Karon pa ko makafeel og ingon ani kalipay. Nagitagad ko sa kong crush. Kisya. Maluoy mo ko ni Kisya, day, uy. Han? Nga naman? Anong maluoy man ka? Uy, Yans. Ay, kuan manggod sa kung naobserbahan yan, no? Kay murag kuwang gid siya og tagad sa ila ay. Mao na nga mag-seek siya og validation sa laing tao. Unya, kay wala man siya kabantay, nga gigamit lang siya. Ay, maubitang uy. Mayo lang unta og tinud-anay ng tumong ni Aldrin niya. Kay kung ako lay pangutan-on, ay, wadyo ko'y salig na tuhan na. Dagha, nagbabae good. Ay, same. Yad, wala kay eskwela-eskwela si Keisha, no? Di ba sa bitaw ko? Usa kay di tabo at tumabayan na, uy. Tiksan ni sa mo reply. Di chat na ko sa messenger, wasay online. At tuwag ka na to sa ila. Katuloday ka. Mayo kay nakahuna-huna mong duaw niya din sa amo. Amo tanang apo ko, oy. Dili magkuno siya musod sa klase. Pagudano na kung nga, no, di man maglarong tubag. Unsalo? Mau ba di lo? Pwede na mo siyang maistorya, lo? Bitaw lo. Nahala. Sundan ninyo sa kwarto ka.
Ila naman siya na siya kaadlaw di hangad. Nahapit mo gawas siyang kwarto. Uy, mubalo? Uy, Kisya, kumusta naman ka? Ingos lolo ni mo ay, wag no kay planong muskwilan na. Ganun ni aman mo. Oh. Paggawas mo! Ayaw mo din gawas mo! Dili ko gusto makakita din yo! Gawas mo! Kisya! Hibawan mo sa balita. Nga unsa? Dunay video scandal nga nikatap ang iyong amiga din nga si Kisha. Usa? O, hibaw mo dingigan. O kasi nagpagkatap ni. Si Aldrin. Unsa? Tinuok ko. Asa mo si Aldrin? Gano? Ako ba nag-send sa video? Siya may nag-send sa iyong video na ko. Igo na ako siyang gisuwayan. Pero, nibigay mo siya na yun. Hayop ka. Abi kinahibaw man ka nga dako kay gusto nimo ang tao? Imo sa paymuslan? What? Kibaw ka unsay epekto ani sa iyang mental health? Nga nagpakatab kag video nga dili mao dinhi sa eskwelahan? Ha? Di na ako sa, oy, bayot. Yang sa, kay, dali kay siya mada. Hayop ka. Unsa ka ni may tabos kong amiga, bantay ka lang yun ako. Makonsensya o kang amawa ka! Day, nakoy nautan nga balito. Oh, si Kisha ba? Wano? Unsi na? Day, nag-suicide daw siya. Tungkol sa surba ka depressed matod sa iyang lula. Muna ko rinabtan sa iyang lolo nga naghikot kini sa PC sa iyang kwarto nga wanay kinabuhi. Kinuog ko. Unsa? Naluoy kay kusigo nga punog. Sugad lang nga na tao ning bata. Pulos na lang yun kay ubos o kasakit ang iyang nasinati. Grabe yun. Gibihan magkundi siyang mama o papa kay nanay lain-laing pamilya. Mau ba day lo? Luya na yung kisyaw eh. Kasakit sa dukha nga maunay kaagit niya sa iyang kinabuhi. Bata pa kay siya para mawahan ni kalibutan na. Pahuway sa dayon kay siya. Mahal ta kayo ka, friend. It's been a long day. We've come a long way from where... Magsilbi kining leksyon kanatong tanan nga dili maayo ang manaot sa isig kataw tungod kay sa ilang bay palandaan wata mahibaw kung unsa nay ilang giagian. It's better to be kind than to be right. Dinay lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higala ang sa kampo sa usa ka mahuya nga si Oliver nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kay pangayo, awit nga regulahan. See you again. It's been a... Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Deli Haga, utubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga sukinti paminaw?
kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Iris lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.